Ah, silawa sa patos, Jisa. Kapatabi. Ay, ka pa, Bob, kay magaras. Pero, napay laing sinuha na, Jis. Ay man, Bob. Ang imong upaw. Oy, Natiman, kumusta ang unang gabi sa imong kasal eh? Ay, karon pa ko gulyat. Aray, gun man day kina akong asawa siyang inahan. Kaya naman ay. Makuha mo nga no nga. Sa first night namo, nisinggit man siya og Mama! Ay, may eskwela ka, tiguan ka naman. Wala kay mahimo, oy. May eskwelahan nimo. Abogado. Abogado! Abogado ko tao, tiguan ko, ay. Ano na pa dayon? Naunsa ka biya gulyat? Nga kanina akong pag-eskwela, unya makapasar ko pagka-abogado. Kuha na lang na. Panglapida na lang na. Bag-o ni sir. Sure ka? Nga bago na? O, lagi. Basin maipit ni ha? Hi, miss. Ay, Uy, tiguang naman lagi na. anyag tiguang kasustener ka. Love. Unsa man? Ana ta? Unsa yana? Ana ana good. Tinuod na natibal, nindot kay kag tingog kung mukanta ka na. Noon na gulyat. Kadaharan na gunakos kong asawa kaniadto. Mga bli gid ng bintana, itsahan ni ko buwak. Ninduta, no? Oh, pero kada itsas buwak, hubag akong agtang. Damang ka ang... Oh, dali na, count bala, anay. Ah, wala na, di ko mukha og anay to. Ay, sige na to, count na bala. Nasamot, di magaling ko mukha og anay. Wala na ba? Bakit may trabaho si mong anak dito sa Manila? Ambot ay gulyat, naglibog bitaw ko. Ha? Nga naman ay. Ay, niya si Trato. Nagsandig sa auto pero nagkupot og sapyaw. No, himudagan yun ay kaning moabot rong eleksyon, no? Oh, gulyat. Usa man partido nimo? Imo bang party? Liberal Party, Nationalista Party? Ako ang Christmas party. May kisa tong kuyo libo gahapon nga babae, pati ang naong ato eh. Budlot kay simod unya. Gumbog yun kay naong, murag sking kong ang naong. Bugaso ba yun kayo? Tarong na gulyat, ha? Isa man ito doy. Ako tong asawa.